guys, luto na taog pansit bami. So mao ni kuan sa mga tao ba kay ganahan mo sila mag-almusal. Salamat sa Ginoo guys kay luto na jud tag sugod. Ya luto na dai ning kuan lumpia o butan nagitinunuan. Wala ko nga hipos na kay manarbaho na pug kudaris. Ikas guys, mutiwas ko diha kuan hardig. Wala na gud ka. Wala sa kabantay sa kuha ba nga wala ka. May gitagaan patag chan sa Ginoo. Oh, Lord yung taon. Namalit ko mambiguan so ang gihapwa kay kuan basa. Happy pa jud na disgrasya. Hilak jud ko kay sabi syagit na hurot ko kang king sinagit. Gamay na laman jud ko disgrasya na. Yung kaluyag ba din Ginoo. Waka po na picture ay kuan to rin gawas. Bensin. Kuan kanang di kabra. Ay kabra. Bisagra. A few moments later. Morning guys, sama na kong luto. So kani ang mga miming guys, tana na siya gibutang sa gawas. Di puro ko magluto. O nga. Nga. Mana sila dide? Hindi na sila mahubungan ko. Hindi pa mahuli. Papaidi kay kuan. Buwad o tinunuan o kuan kanang lumpia. Sila mis lumpia pa. Ay, na sila diya puyo sa teresa natug pa malagi ni usa. Uy, buntag na uy, alas 5 na mag-display na tag sudan. Shh. Tara, mag-display ta sudan. Aw, ta, dali, kuyog. Ta. Magatubar siya dito o kay na yung mga iring mga gi. Ta. Malipay po sila mga katairing. Ta, mag-display na ta. Tulong ra kaputahan mo luto guys kay first day na mo ron og tinda sa year 2026. Good luck mga mingming sa tuhang tinda ha. Mahurot dayon ha. So nahuman na jud guys og kuan paninda. Ha? Kuan ang tinunuan mga kuan? Wala na ba og ma. Hindi maglaag ha. So muna guys, naka palit na tayo plinsin to. Salamat ikadyo ni Mambi. Diya, gidali-dali diya nagkabit ni dyan ng kuan kay matrabaho ramang good ni dyan ni kuan kanang humanong duty. Trabaho ni dyan mga launa na. Kay out sila guys alas 11 man o alas 10. Alas papaidi. Lagi binamanuhanan ni kulog hay-hay sugi hay-hayanan na diha guys. So, muuwan silunganan mag hinay-hay. Maagaram po na sa diha kaya ang inita magpagkasangatan. Sa gahapon ning uwan. Ning uwan gahapon guys na wala ko nakapamubo ning uwan. Pero di pa din kasagkazo hinay ra pod. Sa kani guys wala sila tangtanga kay ariman mo usod ang mga itong duha ka manok anak man mo tungtong. So salamat kadto sa Ginoo guys kay nahuman na jud ko nakapaninda na jud ko. Salamat jud kadto sa Ginoo guys kay giiwas pa jud mi sa kuan ikaduhang kinabuhi na jud namo guys kay susug. Wala pa lagi si Papa Edi mo kuan guys, di pala man jud Papa Edi abtik suswa na. Matay na jud mirong gahapon adlaw. Basin og karong adlaw gi kuan nami gihaya na. Marami jud guys og kanang panahon guys kanang naadji tawo nga dili mag-amping bisan pag mag-amping ta ato na jihang katapusan na din nato. So wala ko nakapag-video dito guys sa kuan kay mo lagi na may mga nanay dito dapo ko puspuro kay mo balik man ko dito ron kay kuan manghiluan to nang kuan dito ang panghiluan tong tindahan dito sa kuan ba kuan alas 7 pa guys wala naman jud maurot naman
Kuha na rin ako. Hala, ka-sweet. Ka-sweet nila guys. Oh. Sweet guys lang duha. Oh. So mo ni dahil siguro tinamo guys ni amahang tulo ka iring. Oh, di ba? Salamat sa Ginoo kay giluwas ra jud mis Ginoo, giiwas ra jud mi sa disgrasya guys. Hindi naman pwede mawala si mama kay nabuhi pa sintawon si mama oy. Daghan pa si mamang gustong buhaton sa kalibutan. So grabe hilak yun hagapon guys. Naka-video lagi ko dito guys pero nahuman ako, nag-greg na kong taman. Oh. Nako ko na rin na kay mo balik sa ko dito gawas nak. Kung kasi sana mao lang man ihugasan. Salamat kay kadto sa mga namali. Wala dito. Kabit na. Napinturahan na po og gray pero nastapiran pa na namo na og kawayan. Ano. Wala nang hakot na snikol sa mga gamit ko ba na. Kapit na din mo na ako kaya. Sa glapit. Siya o ma-insert din eh. Brown. Ako kung iko. Kita jud guys. Umurag ka kung rin tutso. Kutak ako yung tutso. Pero kuan na pa na sa guys, istapiran pa na og kawayan para maporma di siya nga lining ba. So gipinturahan da no sa kuan na. May istapiran. Mana guys sa muhang payag-payag guys. Kanang ato ba pa ng pinturahan og katong kuan para di ma tayan. So napinturahan na og gray. Unja magsibak pa di ko kanang stopper nga kuan kawayan man yung stopper ana. Kinahanglan siya ni stopperan guys kay kuan man ni gamay man ni lansang plinsin man na. So stopperan pa na ba ana guys. Hindi kuluran na muna og puti ang stopper. Yung naman na din ni kulog hakot ya. So man mga gamit dito guys nga may mga samina diha guys nga masuot. Diya mga books nila. So manilang mga books sa una guys sa Manila pa may. Daghang kay na sila mga books. Karon kay di naman kuan ni ani kay pwede naman ka mag-research sa online. Dictionary. Basig na diri nalugpit ag kuan. Mga kuan na mo guys sa una. Mga kuan ni siya. Kana hala di alagi oh. Miris contract nga. Sirop sa mana. Yan, nilagay ang marriage contract guys, narang ka labo. Kung ani daw ito pislip na mo sa una. Is yung pislip sa una guys oh. Maria Rubilin Serino sang yiran eh.
2019. Asa? Ay 2015. So mani pislip na mo sa una guys ha. Gift and Package Design Center man ko nagtrabaho guys. Dugay ko kaado danto. Niabot mi og 20 years sa gift and package. Yan yung mga pislip na handay sa una. Ay. Mo yung gipangita kay nakaloan ba ako sa is guys na. Ano yung loan sa una 8,000 kapin. Sangiran ni ko nagloan ani. Naghangpis chiki pa sa loan. Sangiran eh. 2009 bayad na ko ana guys. Okay, hawa ko 2017 man. Wala pa ko utang sa is guys. Hinanglan na si kasuhon to nako akong is kay nagmag-pension ko. Tiguwang ko. Kaso lang makaabot pa ta na guys kay kahapon lang tayo guys. Suto ko katapusan na namo. Ako ara man yung mga pislip ani kang papaidi sangiran eh. 2004. Daghanang napadiwi natigom nga pislip di ay. Ano guys, taguan na rin okay. Ginanglan ang is anak guys. Sa ni album halang album. Ay ka cute ni Crystal guys. May pa. Crystal ni graduate grade 12. I-print pa na i-print pa na siya. Diyan nagmaka lugar na kay busy ko ta guys. Nabuhi. Ya mo ni mga box na yung mga suda na nga kuan. Mga sanina nga. Ang ubang dili guys nang ipanghatag ng mga sanina ni Crystal ba. Na masuot ang hatag. Ya mo himay kog mabuta mang hatag kay basin og saway yun buta sa tong hatagan. Ano mga hatag og luma. Ya nalaman na siya. So diri mga kuha ni siya guys nang lansang puksi butang ra na diha. Nanay gamay nga pintal kani mga lansang kani nay pintal gamay nga puti para pang retouch na siya. Business. Kasi magikaon pa. So mo na siya ko. Stapiran para namo. Kani pinturahan pa pud ni. At least na humana mis kuan. Humana jig kuan. Kani na lang may utro huno ni Papa Edi. Yaman ang diri transfer. Dugtungan na niya dari kuan. Para kapitan sa lock. Di naman mag-lock dito sa sud pa kay mag-lock sa sud kaysa may moabri na to. Buwang na. Ang lock diri ra ana-ana ra ba? Mo gani. Kay ko magbutang kag lock sa sulod. Diri sa iyo man. Mabitaw na ako ang gi-update mo sa gawa. So mawon pa mi kuan pa mi stopper ana para ma-stopperan para Di naman ni ibutay nga. Kay magamit na ako na yung sunod. ag kanang hagdan isudre. Wala na kay panggaon na to ng hagdan kay yung tao nagpalit ana ning kamot yung tao mapalitan ta. Salamat kay kado ni Mambi tanan. Dili rin siya sa bungad kay para dali ra pagkuha ba kay gamit man ni ayo. At least di nakatao pap. Baliktad ang pagkakuan sandig. Tumba lang ito. Handay og taman. Safe ka pamada na. Wala pa gali na matarong kay napay daghan dito.
Napidag ko kayo dito nga box nga ito. Bugat kayo na kay mga libro na. So ano to guys, nakangkadong salamat. Kay magkuha na po ko, magsikay na po ko para lutuunon ugma. Salamat kay sa mga namalit. Nya nagpa tao di ko dari og gripo di ah. Kay irong dali ra ko pamubo dari. Pataod ko gripo dari guys. Palit ra ko guhos. Kaya guhos bikas kladyo man di man ako makapamubo dari gara. So di pa yung mga box di ah, panahuman si Nicole. Ida dato pa kay kamada ni Papa Nak. A few moments later. Guys, mga suki, mga guys. So, ano na guys, ako na si Ruby Provinciana. So, karon pa man jud ko naka intro guys. Sa ikaduhang adlaw na rin ng pangluto kay kuan. Gahapon ako naka-vlog, ako naka-edit pa kay arang ka busy. Kanahimo mis pajag-pajag ni Papa Edi nga among stock room ba nga tanganan og kuan. So guys, grabe guys, kamahal kadto ang mga palitunon guys. Alam mo tagpila ni ingani, ang mahal ni sibuyas arang kamahal. Walang grabe mahal ang mga palitunon karon. Pero laban lang ihapon ta. Nya ninda na tag so good kay malagi na para natay income ginagmay man or kuan basta kanunay. So madaghan-daghan ni puhon ni ahong kuan guys paninda og kuan magluto na ko mga minudo mga ana pero di sa karon guys kay og muluto lang ko nga guys og mga request nga na mga humba nga na kani kay request man ni nga kuan kanang munggos nga kinunuan. So ang hibutangan og sitsaron yan nakaluto na dis ni ko kuan guys yung lumpia kay gilamian po sila sa lumpia. Yan magluto pa ko guys kanang bagyo beans o pansit. Guys, ito ang mga blue beans. So guys, last na ang pansit guys. So, yummy pansit. Ni Ruby Provinciana. So, kayo mag-display na takaroon. Morning guys, na ako dari guys. Ga-display na ko, gahapon pa. Di, okay raw, nag-video ra ko. So, nanay yung palit di ay na, bawasan na. Nanay yung palit ng pansit, kay humot ko nung kado ang pansit. Sa amoy pa lang. Wala na. Kinunuan nga munggos. Nami kayo dyan hasta guys. Hi! Isang graduhan naman ka. Ako palangga o. Didnay na ka? Nang kamot yun ha? Ang tag lumpia guys. Nami. Buntag mas. Kasi yung graduhan yung muhang laki di ay itong grade 6 na. Kuan to grade 5 pa to. So time check guys 7:25. Orot na nga tuhang kuan. Salamat kayo sa mga namalit. So si Candy nga to guys. Kaduhang adlaw na tong paninda. So mapakipag kuan sa mga maestra mo pa pag-abot. Nahurot na gahong sadaan. So dali siya nahurot guys kay agahang kaatbang dadto speakers. Wa ko no magtinda. Kay kuan nga nang gilantan ko no. So nahurot ko dali.
Kuha to na tong isa ka, sudan na nito ka. Guys. Dari na hurot kay wala ko no magtinda si Ate Analisa. Anong man? Lamat sa Ginoo kay hurot na tuhong tinda man. Hurot atong tinda no. Lamat sa Ginoo guys. So nag-sounds. Tayo ni kong dalig suga. Oops. Oops. Dari ko ani guys kay kuan. Ngit man tong sina. Kadada ko aning kanibang tikpan ni Steve. Kaya mamahaw din ni Colron guys. So magpurot magamusudan guys, kuha na lang akong talbo sa kamuti guys nja. Isaw-saw sa ginamos palit sa kukuan. Nara medya oras ra jud. Medya oras ra kung ga tinda guys. Kay kuan kanang Wati kamatis diri na. Kamatis ay. So kani guys, so siyang gi-stackan ko kuan. Kay ganahan ko nga alis ganahan ko pud kuan, tangalan kutsara. So dakwana. Di kay mamahaw tanak. Ako talbos lang okay. Kuan ni mo dito. Diya guys, ato sa ngarian dari guys, sa kuan kaya ang trabaho gahapon. Kay wala ko naka kuan gahapon guys kay harang bisiha. Isag saba-saba di aming ha kay na sila diha butang sa teres. Ayan na guys. Hindi ko alam niya sa pinturahan o gray. Dari gisabit po niya ang isang helmet. Yan, dari po daghayhayan. Diya kani pinturahan paning kani. So nalag mga gamit sulod na sa sulod guys ha. Luag pagali dari kaadyo guys. So hipos na ang Christmas tree. Kani dari ron sa kay ano sa hinuan kay magkuan ko, magsuroy ko og kuan. Iskindi. Ni dari dako pa kadto sa kay pwede pa sa muhigda dari oh. Nay pwede mo higda ba? Pwede siyang higda dari. Tiwas day ko og pintal kay ang napintalan kari pa mga sa tubangan sa kani aduhon pa ni papaidi kaya pinturahan pa ni. Ari oh. Ang dari guys, so pasal mapintali. Gawan ha gipidpid og taman kay namo koy avocado. Kasi mamunga nang ang avocado. Mamumo sa kuron sa ay, yung taligsik di gabi wala di isa na sa nabubuan hang mga tanom dihas kuan. Diya mga to guys, muhang nabuhat gahapon na humanadjud siya og kuan. Pinturahan pa lang siya. Pati ato pinturahan pa na siya og para di kalawangan. Diya kay nagpataod mag gripo dari lagi guys. Diya. Para nang balhin ang dadto dapit. Ano ya? Mo ni sa dahilan katong ni adto lagi mig bosko guys diya. Pina aksidente. Pag mina aksidente kay pagliko. Top din ang depenso. Malinon pa man yun sa lahat.
Palit pa ko og kuan guys anang hose. Kaya naman ko hose na likod sa likod po to. May hose nga taas nga mo abot og likod ug atubangan. Dahil sa tubangan po ko kay ang mga tanom dari di mabubuan kay sa likod ra tama nag namon po gripo dito sa likod. Ay, grabe ra bang labaran yang ulo guys ay. Mura ko kahilantanin. Mura ko kahilantanin guys. Ni harahat ang batinlan. Sa pa kay